Setyembre 25, 2024. Salmo responsoryo ang tubag. Ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Kuhaa kanako ang dalan sa kabakakan ug hatagi ako sa imong balaod. Ang tubag, ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang balaod sa imong baba alang kanako mas bililhon kaysa linibo nga bulawan ug salapi. Ang tubag, ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang imong pulong o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, maligon kini sama sa kalangitan. Tubag, ang imong pulong o Ginoo sa usa ka suga alang sa akong mga tiil. Sa tanang daotang dalan gilikay ko ang akong mga tiil aron maampingan ko ang imong mga pulong. Tubag, ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Pinaagi sa imong kasuguan nakap-ot ko ang puangon busa, gikayuptan ko ang tanang bakak nga dalan. Tubag, ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong tiil.